Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut po unta nga ang Dios kanunay magauban kaninyo. Sama sa gihapon, dakong pasalamat nako nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. Sa balaan nga pulong sa Ginoo, kay wala na may laing pulong karon sa kalibutan nga magdamag, danag sa atong kinabuhi, sa dalan sa atong kinabuhi. So sa dili pa kita magsugod atong hangyon nga ang Ginoo kanunay magauban kanato. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat niining balaang pulong nga imong gihatag kanamo. Mahanaw ang kalibutan, ang imong pulong dili mahanaw. Daghang salamat Ginoo nga imong gihatag ang Espiritu Santo ni Pablo samtang siya nagwali, nagsabwag sa maayong balita. Ang Espiritu Santo nagauban kaniya. Ginoo, naghangyo sab kami nga kining Espiritu Santo nga nagauban ni Pablo, hinaut pa unta nga mao'y mag-aabri sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Hinaut pa unta nga kami makahibalo ug mosalig ngana kanimo lamang. Panalangini kami karon sa ngalan ni Jesus nga among Manluluwas. Amen. Sa akong gipakita na ninyo, sa usang semana, kana ang remnants, kana ang mga nahabilin nga mga dagko kayong building dito sa Athens, Greece. Nakabisita ko dinha sa pipila nakatuig karon, o mga si San Pablo usab nakaadto din na sa Athena. So sa usang semana atong gitun-an nga si San Pablo wala siya na impress pag-adto niya nining dako kaayong syudad, advance ang mga architecture, ang mga building dako kaayo. Ako pag-adto nako sa Athens, nakaingon ko, wow, kagwapo kaayo ning syudad, daghang kaayong mga building nga pila na ka libo ka tuig na gihapon. Nakaingon kong wow. Apan si San Pablo, pag-adto niya sa Greece, sa Athens, Greece, wala siya nalingaw, wala siya nag-admire sa mga building, sa mga apan nasubo siya tungod kay nianang syudad nga daghang kayong mga manggialamon, apan wala sila mahibalo sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo ang nakita gyud niya sa syudad, dili ang gwapo kayong mga architectural building, kundi daghang kayong mga rebolto, daghang kayong mga imahen sa syudad. Dinay gasulat nga sobra sa 300 ka mga rebolto nga ilang giampuan. Si San Pablo na ang iyang kasing-kasing nasubo og maayo kay ang mga tao nagsimba man, nagampo sa mga rebolto. So mauna kung kita motuon ni San Pablo, mag-amping gyud kita nga dili mo ampo sa mga rebolto. Kay binuhat man lang na sa tao. Ang Ginoo Espiritu, kinahanglan simbahon sa Espiritu o sa kamatuoran. So wala siya magdugay dito sa syudad sa Athens. Paghuman, miadto siya, mibalhin na siya. Wala ako kabalo, apan tungod sa Espiritu Santo, giyahan si Pablo nga ayaw pagdugay din na sa Athens. So karon atong abrihan ang atong Biblia sa sinulat ni Lucas. Siya nagsulat sa mga buhat. Ang bag-ong tugon gasugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan o mga buhat. Ang mga buhat sa Espiritu Santo nga gigamit ang mga apostoles, gigamit si San Pablo at this time. So naana kita sa kapitulo 18. Si Pablo gikan didto sa Athens, Greece, miadto na siya sa usa ka lugar.
So atong abrihan ang Bible sa kapitulo 18. Guys, naanabo mo dinha sa kapitulo 18. Verse 1, versikulo 1. Human niini mibiya si Pablo sa Athena or Athens og miadto sa Corinto. Ang Athens daghang manggialamon, daghang manggialamon, apan kining syudad sa Corinto usa ka syudad nga dato kaayo, daghang negosyo, daghang negosyante, daghang trabaho. Dili na siguro sila moadto sa ubang lugar nga manglangyaw kay naaman sila trabaho. So dato ni silang syudara. Apan adunay nakaparat. Kung dato sila, ang ilang espirituhanon pobre kaayo. Ngano man, kay nianang syudad sa Corinto na ay dako kaayo dinha nga templo. Templo nga naa sila'y Ginoo, aduna sila'y rebulto, nga mao'y rebulto sa gugma. So kining pero niining dako kaayong templo, daghang kaayong mga babay nga kada gabi muadto sila sa syudad ug ilang ibaligya ang ilang lawas. So mao ni ilang templo. So hugaw po kaayo bisag daghang kwarta, apan ang moralidad ubos kaayo. Wala sila compass bearing. Wala sila direksyon sa ilang kinabuhi. Ang ilang kinabuhi mao lamang ang magmalipayon tanan na ay kwarta o kung daghang asawa o bana, okay lang basta malipayon. So mao ni syudad nga adtuon ni San Pablo. Naa nakita karon si San Pablo naa dinha atong tun-an unsay gihimo ni San Pablo. Versikulo 2. Dito gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Ponto, nga bago pa lamang miabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo, miduaw kanila si Pablo. So niadtong 52 human na tawo si Jesus, mga 20 katuig human namatay si Jesus, ang emperador nasuko siya sa mga Hudiyo o sa mga Kristiyanos, kay naibalita kuno nga ang sumusunod ni Kristo ng gulo ng samok dito. So ang paglantaw ni Emperador Claudio dito sa Roma nga ang tanang Hudiyo papahawaon sa syudad kasi nang gulo ng samok. So kini si Aquila o si Priscilla miadto sa syudad sa Corinto kay daghang trabaho dito. O nagkita sila ni San Pablo. Verse 3. Og tungod kay managsama man ang ilang pangita, nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, bitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang buhat. So dinhi atong makita nga miingon dinhi sa Cebuano nga translation nga magbuhat og tulda, pero ang original ani ang panit sa mga animals, mga baka, kanding, ila ning himuong tulda usab, pero ila po ning himuon nga sapatos o jacket o kalo. So maunay profession, maunay training ni San Pablo. Kay ang gisulti naay mga sulti giingon nga sa panahon ni Pablo ingon, kung ang amahan dili niya tudluan og trabaho ang iyang anak, gitudluan niya nga mangawat, otro nako. Ang ilang prinsipyo dito sa una, sa ilang mga ginikanan, nga tudluan ang mga anak og trabaho. Aron nga dili sila mangawat. So simple lang. So si San Pablo adunay gyud abilidad nga bisag asa siya naay trabaho. Dili lang nga siya nag-sermon, nagwalis maayong balita maitungod ni Jesus, apan siya usab nagtrabaho.
ang nakaparat karon, ang nakapasad nga adunay mga tawo nga maantigo nga mosermon, maantigong mowali, apan gigamit nila ang relihiyon aron nga sila makakwarta. Ang uban adunay eroplano, adunay helicopter, adunay gwapo kay sakyanan tungod kay ilang gigamit ang relihiyon. Muingon man sila, daghang mga tao pod nga maluko, nga mailad. Muingon man sila nga ang among relihiyon lamang kung mosunod ka, maluwas ka, dili ka maimpyerno. Kami lang gyud ang relihiyon nga eksakto. Kanang uban dili na. Pero mohatag mo kwarta na mo. So, daghang pong mga tao nga mailad nga makaadto day ko sa langit kung muuban ako niining usa ka relihiyon. Mag-amping gyud nga naay moingon nga tao, naay mga tao, mga leaders moingon nga kami lang ang eksakto. Sila dili. Sila maimpyerno, kita maluwas. So, kamo apil namo mo. Og maayo silang musulti usab, makabuhi og patay. So si San Pablo nag-sermon siya apan wala siya nangayog kwarta. Wala sa moingon nga kamo mosunod mo sa among relihiyon. Apan moingon siya nga mosunod mo imong isandig ang imong kinabuhi sa Ginoong Hesukristo nga gisaad nga mao'y manluluwas. So verse 4, matag adlong igpapahulay, nakipaglantugi siya si Pablo sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudiyo o mga Grego. So kada Sabado. Pero naay pulong ani nga gikan sa in English, paingon sa Binisaya gigamit og nakilantugi. Ang bot ipasabot ni sa original ani dili nakipaglantugi siya dito, kundi nakipagdiskusyon. Iyang gi-convincer sila. Iyang gi-convincer niya sila. Dili wala siya nakipaglantugi, mura og negative word ang lantugi. Mura dili may paminawon, kundi gi-convincer niya sa maayong pagka-convincer sa mga Hudiyo o sa mga Grego. So, unsa may gi-convincer niya? Mangutana kita. Nahibalo na kita kung unsay tuyo gyud ni San Pablo. Nganong nagsakripisyo siya. Ngano sa una nga iyang gipamatay, gipamreso. And then, nakita niya si Jesus mga 3 o 2 ka tuig, nagpakita si Jesus iya, karon na bag-o na usab siya. Karon ang iyang gibuhat gyud, nagtuyok siya pila ka libo ka kilometro aron nga isabwag ang mga balita nga si Jesus lamang ang manluluwas. So gikumbinser nila nga si Jesus lamang ang manluluwas. Kay galisod man gid sila ang mga Hudiyo. Kay sa ato nang gitun-an nga ang mga Hudiyo sa pipila ka gatus ka tuig nagpaabot sila usa ka manluluwas nga gisaad naa sa Biblia. Sa ilang Biblia nga ang Ginoo magpadala og manluluwas o dinihugan o Kristo. Kapaabot sila daghang piki o gikumbinser ni Pablo sila nga ang manluluwas miabot na, ang iyang ngalan si Jesus nga maoy nagpakamatay didto sa cross o mibayaw siya. So maunay iyang sermon, iyang kumbinsi siya nga naa na miabot ang manluluwas. And then versikulo 5, sa pag-abot ni Silas og ni Timoteo gikan sa Macedonia, di ba gibilin man ni San Pablo sila si Timoteo, si Silas dito sa Macedonia. Usa siya milarga paingon sa Athens, ay ilang gibilin siya aron nga magtudlo sa mga tao usab. So miabot na ron. So gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Ipamatuda niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Misayas. So ato nang nakita ni.
Mutuo ba mo nga si Jesus lamang ang Misayas, ang manluluwas? O mituo ba kita nga ang atong relihiyon ang makapaluwas kanato? Si San Pablo, kung mutuo mo ni Pablo, miingon siya nga dili ang relihiyon ang makaluwas, dili ang membership sa relihiyon makaluwas, kundi ang pagtuo, pagsalig nga si Jesus ang Misayas. Si Jesus ang sakripisyo, ang halad sa atong mga sala. Verse 6, sa diyang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang iyang abog sa iyang bisde og miingon, kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sugad karon muadto ako sa mga dili Hudiyo. Unsa may bot ipasabot ani? Si San Pablo maayo ni siyang musulti. Nahibalo siya sa Biblia, rabbi siya. Trained siya, gitudluan siya sa pinakasikat nga professor, si Gamaliel. Nahibalo siya. Apan atong makita dinhi, naay mga tao nga misupak niya nga wala mo tuo. And that is normal. Normal na. Kung magsulti ka mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, nga mahitungod sa Biblia, naagyoy mga tao nga musupak, nga mo biay-biay. Bisag diri sa among lugar, daghang mo jutay lang mga tao nga musulti mahitungod ni Jesus. Mahadlok nga biay-biayon. And then napay giingon din sa versikulo 6 nga atong tun-an, kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Ang in English o sa original nga in English, ang bote pasabot ana nga miingon si Pablo sa original yun, nga ang dugo wala, kung kay dili mo mutuo, ang dugo nga muagas ninyo wala ko'y pakialam. Dili na ako na sayop na ninyo na. Kung kamo mamatay sa impyerno, dili na ako sayop, kay ako na mong giingnan. So mao na ibot ipasabot niya. Verse 7, Bosa mibiya siya dito ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili Hudiyo nga ginganlag Tertio Hosto, nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crespo, versikulo 8, nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo. Lakip ang iyang tibuok panimalay. Daghang usab sa mga taga-Korinto ang nakadungog sa maayong balita, ang mituo o gibunyagan. So adunay atong tan-aw ning versikulo 18. So naay usa ka tawo nga ngalan si Crespo, ang usa nga mituo sa Ginoo. Og ang iyang panimalay, tibuok panimalay mituo. Og at dinhi usab atong mahibaw-an nga daghan sa mga taga-Korinto nga mituo nga nakadungog sa maayong balita. Og mituo og gibunyagan. So ako mong pangutanon mahitungod sa bunyag atong tan-aw diri. Unsa may gihimo sa atong pagtuon diri sa atong gibasa, unsa may nauna, gibunyagan ang tao o nakadungog sa maayong balita ug mituo? Hay may muuna gyud ana, usa ka bautismuhan. Motuo muna ka, makadungog ka sa pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia, o makadungog ug mutuo ka. Mutuo, bote pasawt, musalig ka. Mutuo ka sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo didto sa Kalbaryo. Mutuo ka, musalig ka. Di na pa ka mabautismuhan. Kaya ang bautismo dili makapaluwas kanato. Kung dili ato dinis si San Pablo gyud ang kaingon, bisag si San Pedro miingon nga
ang tao makadungog sa pulong sa Ginoo og mutuo, dili lang makadungog kundi mutuo, musalig, musandig, mao nay makapaluwas ka nato sa dako natong pagtuo. Dili ang bautismo. Ang bautismo ipakita lang sa kalibutan nga ikaw musunod sa atong Ginoong Hesukristo. And then verse 9, usa ka gabi ni ana pinaagi sa panan-awon, damgo panan-awon pareha lang. Ang Ginoo miingon kang Pablo usa ka gabi ana, ayaw kahadlok padayon sa pagwali. Nebalo ba mo kinsay nagpakita karon sa damgo sa iyang panan-awon? Ang atong Ginoong Hesukristo. Unsay gisulti ni Hesus? Ayaw kahadlok dinhi sa syudad padayon sa pagwali. Si Jesus nagpakita ni San Pablo mga 20 ka tuig ang milabay sa dalan sa Damascus. Karon nagpakita usab sa damgo ang atong Ginoong Hesukristo. Mingon siya, ayaw kahadlok, Pablo, padayon sa pagwali. So, matingala kita. Ngano man nakita ni Jesus ang kasing-kasing ni Pablo. Posible siguro nga si Pablo nahadlok. Wala ta kay balong ngano, pero miingon man si Jesus, ayaw kahadlok. Ipadayon ang pagwali. Usahay sa atong kinabuhi. Si San Pablo, usa sa pinakabanggiitan, number 1, nga magtutudlo, nga misunod ni Jesus, apan naagihapon siya kahadlok. Kay tao man lang siya. Ikaw ug ako usab, adunay panahon nga kita mahadlok. Adunay mga panahon wala kay balo, apan usahay na mga panahon ning ingon ana. Sa akong panahon usab, kadaghanan sa mga tigulang o bisan dili pa daghang may mga sakit, daghang mga cancer. So usay mahadlok pud ta. Apan ang atong Ginoong Hesukristo mingon ayaw kahadlok. Nganong dili man ta mahadlok? Kay ang sumusunod ni Jesus adunay garantisado na siya makapuyo kauban ni Jesus. Nganong mahadlok man tang mamatay? Nga balhinon man kita gikan dinhi sa kalibutan nga daghang problema dito sa usa ka lugar sa Ginoo. So ang Ginoo sa kalisod sa atong kinabuhi maoy mo hatag nato kalinaw kay misaad man siya. Dinhi usab kung gusto ka, kung magwali ka, mosulti ka sa imong mga silingan, imong mga igsuon, inahan, asawa, mahitugod ni Jesus, ayaw kahadlok. Kay ang Ginoo magauban. Mao man ay saad. Mao nay saad sa atong Ginoo nga bisan asang dapita sa kalibutan, sa kalibutan, magauban siya sa mga tawo nga gawali sa Ginoo. Ang gisulti pa sa verse 10, kay ako mag-uban kanimo. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako. Mingon siya, ayaw kahadlok, walay makapasipala kanimo. Mo nang assurance, sigurado. Sa dihang si Galio mao ang Romanhong gobernador sa Gracia, nahiusa ang mga Hudiyo sa pagdakop nila si Pablo o gidala ngadto sa hukmanan. So, mao nay normal normal sa kinabuhi ni Pablo nga magwali siya sa maayong balita ug naay mga Hudiyo, naay mga tawo nga mokontra gyud. Gidala siya sa hukmanan. Verse 13, mingon sila, kining tawhana, kini si Pablo, nagdani sa mga tao sa pagsimba sa Dios sa paagi nga supak sa atong balaod. Mao ilang accusation. Sa dihang musulti na unta si Pablo, miingon si Galio, ang gobernador, miingon siya sa mga Hudiyo,
kung siya nakalapas pa sa balaod sa lungsod, tabangan ko unta kamo. Kung nakalapas sila sa balaod, apan kay mahitugon man kini sa mga pulong o mga ngalan o sa inyong kasuguan, kamong mga Hudiyo, ang angay muhusay ni ini, dili ako maghukom ni ining mga butanga. O gipagula niya sila sa hukmanan. Kick out sila, hey, wala ko'y labot ni ini. Kung ang gihimo ni ining tuhana, supak sa balaod sa lungsod, akong bahala. Apan, tungod ni sa inyong relihiyon, wala ko'y pakialam ani, kamuray bahala. Unya, ilang gidakop si Sostenes, nga pangulo sa sinagoga o gikulata at tubangan sa hukmanan. Apan wala kini tagda ni Galio. So, aduna usay panahon nga ikaw ug ako magsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo na naay mukulata kanimo usahay. Kung ang mga tao nga daghang nagtrabaho sa Saudi Arabia nga mga Filipinos, dili na sila magsulti mahitungod ni Jesus. Jutay lang kaayo. Kay unsa may mahitabo, pwedeng patyon sila, pwedeng prisohon, pwede ang liog nila mawala. Sa mga nasyon nga mga Muslim, dili ka makasulti mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Daghan silang kwarta, apan wala sila tinuod nga Ginoo. And then verse 18, human niini nagpabilin si Pablo sa Corinto sulod sa daghang mga adlaw uban sa mga kaigsuunan. Didto siya nagpabilin siya sa Corinto usa ka tuig ug tunga. Nagsabwag siya sa maayong balita, gatudlo siya mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Unya mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mogikan sa Cenchrea, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Unsa man ning giingon dinhi nga nagpaupaw tungod sa panaad? Naibalo ba mo ni Samson? Naigiingon nga panaad sa Nazirite vow, panaad nga naa siya himuon o dili siya magpaalot hangtod nga ang gisugo sa iyang paglantaw nga matuman niya. So si San Pablo nagpaupaw usab kay ang iyang saad Nazirite vow natapos na. So verse 9, miabot sila sa Efeso, diin gibilin niya si Priscilla ug si Aquila. Unya miadto siya sa sinagoga og nakiglantugi sa mga Hudiyo. Nakipag-discuss. O gihangyo siya sa mga tao sa pagpabilin didto sa dugayng panahon, apan wala siya mosugot. Hinoon sa pagbiya niya, giingan niya sila, kung mutugot ang Dios, mubalik ako. Unya milawig siya gikan sa Efeso. Kining lugar nga Efeso, makita nato kung basahon nato ang sulat ni Pablo, nagsulat siya sa mga membro sa Efeso. So nagdaghan pod ang mga membro sa Efeso. Sa pag-abot niya sa Caesarea, miadto siya sa Jerusalem o gipangumusta niya ang simbahan ug unya milaho siya sa Antioquia. So dinha sa versikulo 22 nahuman ang iyang second missionary journey, ikaduha ng journey. O dito siya, gikan dito, mi-report gyud siya dito sa headquarters niya. Dako ang iyang paglantaw niya sa mga apostoles. Miadto siya sa Jerusalem aron nga pag-report unsay nahitabo sa trabaho sa Ginoo. So dinha nahuman ang second missionary journey. So unsa may atong makuha ni ini? Atong makuha ni ini nga ang kung kitang tanan gisugo sa pagwali sa maayong balita nga si Jesus lamang ang manluluwas. Dili lang kita maayo sa sulti kundi maayo usab kita sa kinaiya. O
dili nato gamiton ang pulong sa Ginoo nga kita makakwarta. Kay kini mao man ni gisaad sa Ginoo nga kung kinsa katong motuo mosalig kaniya adunay kinabuhi nga walay katapusan. So dili nato himuon ang pulong sa Ginoo sa para negosyo makakwarta ka sa kaugalingon. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghan salamat sa panahon nga kami makatuon sa balaang pulong. Ginoo, hinaot po ang ubanan mo kami, tudlua kami sa pagsalig nga na kanimo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.